journalism in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Ania na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, upat ka mga balay sa Sultan Kudarat. Nagguba, human gikuso-kuso sa kusugnahan itong ulan. Probinsya sa Maguindanao, hingpit ng nabahin, plebisito, nagmalinaon. Sa detalye sa itong mga balita, nangaguba ang upat ka mga balay sa lungsod sa Senator Ninoy Aquino sa Sultan Kudarat sa paghapak sa kusog nga hangin ug ulan kagahapon sa hapon nga matud pa usa ka buhawi. Dali dayon gitabangan ang mga apektadong pamilya. Ani ang report ni Marvin Revilla. Nagsadya lang unta mga miyembro sa pamilya kay Domingo ug adlawng tigpahulay. Apan, kalit lang naputos sa kalisang mga miyembro sa pamilya sa diyang kalit mihapak ang buhawi ug midaot sa ilang mga panimalay. Nakita og madungog ni James Steven Nervia Bautista ang mga residente nga nagsyagit. Samtang gikuso-kuso ang barangay Binaflores sa lungsod sa Senator Ninoy Aquino, Sultan Kudarat. Alas 2:30 kagahapon sa hapon. September 18, 2022. Human sa kusog nga hangin, pipila ka mga balay ang naguba tungod sa kusog nga hangin nga matud pa sa mga residente usa ka buhawi. Upat ka mga balay ang hingpit nga naguba og usa ka school canteen ang natumba sa kusog nga hangin. Sa taho sa Municipal Disaster Risk Reduction Management Office, nangaguba ang balay nga ginapanag-iyahan nila Jojo Francisco, Willie Optional, Henry Baruga ug Tangkoy Mizon. Gipalit sa kusog nga hangin ang atop sa balay ni Bernaldo Paglinawan. Ingon man ang iyang pigiri samtang ang balay ni Norma Paglinawan natumbahan usab og punuan sa kahoy. Daghang punuan sa prutas nga ginapanag-iyahan ni Miko Junila ang nangatumba nga unta aduna nay mga bunga ug harbisunon. Nagpadala na og ayuda si Mayor Randy Iziha Jr. ug nagpahigayon na og assessment sa damyo sa lugar. Napasalamat ang mayor tungod walay naangol o namatay sa kusog nga hangin ug ulan sa ilang lungsod. Tambag sa mayor sa mga residente nga magmatyagon kanunay kung adunay kusog nga ulan ug hangin. Marvin Revilla, Newsline Philippines. Stay safe. Nagdesisyon na ang katauhan sa probinsya sa Maguindanao o pinaagi sa plebisito nga bahinon ang probinsya sa Maguindanao del Norte ug Maguindanao del Sur human midaog ang yes votes sa bag-on lang na human nga plebisito. Ani ang report ni Taher Sulaiman. Mayoriya sa mga residente sa Maguindanao din sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao confirm ang miuyon nga tungaon na ang probinsya sa Maguindanao. Kini ang migawas sa resulta sa plebisito nga gipahigayon ni adtong Sabado, September 17. Migawas sa plebisito nga gipahigayon sa Commission on Elections nga 99% kung 706,558 ka mga residente ang miuyon nga mamugna na ang Maguindanao del Sur ug Maguindanao del Norte. Samtang 5,209 lang kung halos usa ka ang mibabag. Gihimo ang proklamasyon kagahapon sa alas 2 sa hapon. Inigkahuman og ihap ang mga certificates of canvass sa lungsod sa UPI ug South UPI. Ang plebisito na pahigayon ubos sa Republic Act 11550 nga gipirmahan ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte niadtong Mayo 2021. Nga matunga ang probinsya sa Maguindanao ug matukod ang Maguindanao del Norte ug Maguindanao del Sur kung mudaog kini sa plebisito. Ang Maguindanao del Norte langkuban sa mga lungsod sa Barira, Buldon, Dato Sinsuat, Dato Udin Sinsuat, Kabuntalan, Matanog, Northern Kabuntalan, Parang, North Upi, Sultan Kudarat, Sultan Mastura ug Talitay. Samtang ang Maguindanao del Sur langkuban sa mga lungsod sa Ampatuan, Buluan, Dato Abdullah Sangki, Dato Angal Midtimbang, Dato Hofer Ampatuan, Dato Montawal, Dato Paglas, Dato Piang, Dato Salibo, Dato Saudi Ampatuan, Dato Unsay, General Salipada Kepindaton, Gindulungan, Mama Sapano, Manguda Dato, Pagalungan, Paglat, Pandag, Raja Boyan, Sharif Agwak, Sharif Saiduna, Mustafa, Sultan sa Barongis, Tarayan ug South Upi. Ang Dato Udin Sinsuwat ang
mamahimo nga kapital sa Maguindanao del Norte samtang ang Buluan sa Maguindanao del Sur. Tumala ni Comelec spokesperson Attorney John Rex Laonjanco, ang plebisito ang mitala og pinakataas ang record nga daghan ang migawas aron mosalmot o moboto. Tahir J. Sulaiman, Newsline Philippines, Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Stay safe. Walay natalang kagubot sa bag-uhay lamang na human nga plebisito sa pagbahin sa probinsya sa Maguindanao. Gideklara sa mga otoridad ang plebisito nga malinaon nga gisalmutan sa bagang duot sa katawhan. Anyang report ni Marvin Revilla. Hapsay og malinawon nga minisulta sa usa ka malampusong pagpahigayon og plebisito aron himuong duha ang probinsya sa Maguindanao. Gipahigayon ang plebisito niadtong Sabado, September 17, na mahimong makasaysayan ang naisgutang aktibidad tungod kay ang probinsya sa Maguindanao usa ka dakong probinsya. Daghan ang misalmot sa plebisito base sa talaan sa Commission on Election. Adunay 818,790 ka registered votes. Ang naisgutang probinsya ug mukabat sa 711,767 ang mibotar sumala sa talaan sa Certificate of Canvass gikan sa tanang Municipal Plebiscite Board of Canvassers. Adunay kalinaw o gipakita sa katawan sa Maguindanao nga posibleng mamahimong hapsay ang usa ka eleksyon sa ilang lugar. Gidayeg ni Joint Task Force Central of 6th Infantry Campilan Division Commander Major General Roy Galido ang importanteng papel sa mga botante sa probinsya. Mausab ang mga sakop sa Electoral Board, Comelec personnel, PNP, Army nga nagsiguro nga mapatuman ang kahilom atol sa plebisito. Matod pa sa Commission on Election, taas nga voters turnout tungod kay adunay panagiusa ang katawhan ug dunay kooperasyon ang tanang ahensya sama sa Comelec, DepEd, PNP, EFP ug local government. Sa sulod sa usa ka adlaw nga plebisito, napakita sa katawhan sa Maguindanao nga posibleng mamahimong malinawon ang probinsya sa adlawng pagboto. Sukway kini sa mga nanglabay nga eleksyon nga nahimong gubot ug madugo. Ang pagdugang sa probinsya sa Maguindanao ginalantaw sa usa ka solusyon nga maundang na ang kagubot sa pag-angkon ug gahom sa mga nagbangi nga pamilya sa naisgutang probinsya sama sa gihimo sa Davao del Sur, Davao Occidental, tinguha sa gobyerno aron maundang na ang kagubot atol sa matag eleksyon. Marvin Revilla, Newsline Philippines, Province of North Cotabato. Stay safe. Gituman ni Davao Oriental Governor Corazon Malanyaon ang gisaad niini sa mga mag-uuma sa probinsya nga mga makinarya, fertilizers o mga seedlings. Gihimo dayon ang turnover ceremony sa mismong gobernadura nga nangunay sa paghatag sa mga makinarya o farm inputs. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Pormal nang gitunol sa provincial government sa Davao Oriental ngadto sa mga benepisyaryong mag-uuma gikan sa nagkadaiyang lungsod ang mga farm machinery, farm inputs ug seedlings nga nagkantidad og 17.5 million pesos. Mismong si Davao Oriental Governor Corazon Malanyaon ang nanguna sa turnover ceremony niadtong Miyerkules. Una nang misaad ang gobernadora ngayang hatagan og prioridad ang sektor sa agrikultura sa probinsya. Sanglit nagtuo kini nga ang agrikultura ang pinakamaayong bihikulo sa pagpabalik sa kalagsik sa ekonomiya sa probinsya. Makatabang sab kini aron dunay mahatag na pagkaon sa katawhan ug mapalambo ang kahimtang sa kinabuhi sa mga residente pinaagi sa sustainable income. Aron walay mabilin sa paglambo, gihatagan sab ang 11 ka lungsod ug ang mga aktibong asosasyon sa probinsya ug laing interventions sama sa bag sa mais ug vegetable seeds, bag sa assorted nga abono, container molasses, assorted grafted fruit o uban pang klase sa seedling sa kahoy, seedling sa kape, packs sa micronutrient better yield, tools, mga ekipo o uban pa. Ubos sa rice and corn program, nahatagan sab og 3.5 million pesos nga kantidad sa machinery ang probinsya sa 5 ka farmer associations. Nagilangkuban sa Don Mariano Marcos Rice Farmers Association, Upper Bagumbayan Paglaom Irrigators Association, Mahal Sitio Basakan Irrigators Association, Kalapagan Rice Farmers Association ug Kalatagan Small Farmers Association of Kalapagan. Ang gipanghatag nga makinarya gilangkuban sa 3 ka unit sa floating tillers, 3 ka rice threshers ug 1 ka unit sa corn mill. Ang SEDS Agricultural Support Interventions na implementa ubos sa improved pagkain at kita kun impact program nga naninguhang masiguro nga dunay sustainable food production ug usa ka anti-poverty strategy aron makatabang sa income generation alang sa pagpalabo balik sa ekonomiya nga nahagba tungod sa pandemya. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.
at tangi. Mga miyembro sa tribo sa Malungon, Sarangani Province migraduar na sa ALS o mga nasunugan sa Mati City. Gihatagan og hinabang sa provincial government sa Davao Oriental. Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizen, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric uluyang dilaw ang nagunang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Enroll now at Lyceum Philippines University Davao Campus. Courses offered: College of Health and Sciences, BS Medical Technology, BS Pharmacy, College of Business and Accountancy, BS Accountancy, BS Administration, BS Management Accounting, BS Customs Administration, Bachelor of Arts and Sciences, Bachelor of Multimedia Arts, Bachelor of Forensic Science, College of International Tourism and Hospitality Management, BS Hospitality Management, BS Tourism Management. They also offer junior college and the following courses: Now, LPU Davao offers Air Academy Drone Flight Training Program. Choose to take the lead. Choose LPU Davao. Enroll now. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. This portion is brought to you by Davao Light and Power Company. Naperwisyo na og apil si Davao del Norte Governor Edwin Hubahib sa kalangay sa konstruksyon sa Tuganay Bridge nga naghatag og kahasol sa mga motorista. Unsa gyud ang tinuod nga hinungdan nganong nalangay kini. Ani ang report. Ma'am, mga pila na kabulan na wala trabaho rin tulay, ma'am. Dugay na rin na kayo. Wala pa tuig, ma'am. Walay budget. Mao kini ang rason nganong hangtod karong mga panahona nahimong problema sa tanang motorista ug naperwisyo na ang tanang moagi sa Tuganay Bridge nga nahimutang sa boundary sa lungsod sa Carmen ug lungsod sa Baraulio Duhali, Davao del Norte.
aksyonan ninyo dayon. Butang nga nakapasuko kang Davao del Norte Governor Edwin Hubahib kay sobra usa ka oras nimo labangon ang 30 metros nga tulay kay gisirado ang katunga nini og kaning maong tulay nahimutang sa National Highway. Ug labaw sa tanan, walay personahe nga nagbantay aron makontrol ang dagan sa mga sakyanan, hinungdan nga mag-ilog kini aron lang makaunaw og agi o labang sa nahisgutang dalan. Dili na bago ang bangga og mga aksidente sa kalsada sa nahisgutang lugar. Kung atong tan-awon sa record sa DPWH, nasugdan ang tulay na itong tuig 2020 ug nagamit na ang pondo sa first phase niini. Sa akong pagkihinabi kang Dean Ortiz, ang spokesperson sa Department of Public Works and Highways niadtong Abril tuig 2021, mao kini ang iyang pahayag. So we included that in the 2022 budget proposal, yet wala inigawas na funds for the bridge. Due to the non-inclusion of funds for fiscal year 2022, the office proposed for an amendment of the of the fiscal year 2022 NEP. The same manner by which katong gibuhat nato sa katong Panabo Circumferential. Mapan, matugod sa usa ka residente, ang first phase usa lang ka poste. Among nakita ang sitwasyon sa tulay tungod kay nakatiwangwang ang usa ka bahin niini ug among gisulod unsa ang nagpaluyo sa gibutang nga tabel. Nalabian usab ni Governor Edwin Hubahib ang maong karsada ug miangal kini kay iyang gibati ang gibati sa tanang motorista. Manawagan ko sa Department of Public Works and Highways, District Office o ang Regional Office. Gikinahanglan aksyonan ninyo dayon. Dapat inyong ipahibalo sa katawan unsay tinuod aning sitwasyon aning maong tulay. Og dapat usab si Congressman Alan Duhali iyahang tubagon ang tanang yango sa katawan kabahin aning problema aning maong tulay sa Tuganay. Matod sa mga residente, dugay nang giabandona ang proyekto ug wala na gani sila kabalo ngano ug kanus usab kini tiwason. Tungod niini, dunay panawagan ang gobernador sa Davao del Norte. Kung pundo ang problema, dapat mauning inyuhang pangitaan og paagi karon kay karong panahon na maupay submission sa tanang budget for 2023. Dapat ma-priority ang pundo aning maong tulay para kining maong tulay mahimong mahuman na sa tuig 2023 to 2024. Kung walay pondo, pangitaig diskarte unsaon ninyo ni nga dili ni mag-cause ang traffic dinhi sa tulay sa Tuganay. Kung atong tanawon, dunay mahimo ang Department of Public Works and Highways aron mahupay ang kapungot ug kasuko sa katawhan samtang naglabang sa Tuganay Bridge. Mao ni ang first phase kuno sa Tuganay Bridge project. Ang original budget is 270 million. Nahurot na kuno ang 77 million. O karong tuiga wala kini pondo. Matod sa DPWH walay pondo. Niya tumilabay ang eleksyon. Giangko ni Congressman Alan Duhali nga iya kining proyekto nang hinaut ang katawan sa Davao del Norte ug tanang motorista nga moagi na yung Tuganay Bridge nga dili magpabil nga kini usa ka politikal nga saan. Kung wala may kwarta, pangitaig pagi nga dili maperwisyo ang katawhan nga moagi sa inyong proyekto. Sa DPWH, you should be man enough to put signage. Pila na pagbutang, kining proyekto wala mahuman, kalay kwarta o walay kakuhaan. Ang pangutana, kanu usab pangitaan og pagi nga dili na maperwisyo ang mga motorista kay basin baya ang Tuganay Bridge mamahimong bridge over troubled political water. Edith Cadoayan, News 10 Philippines. Stay safe. Imbes nga toga suot sa mga miyembro sa tribo nga migraduar sa Alternative Learning System KUNAL sa Malungon, Sarangani Province ang sanina sa tribo. Gipasigarbo sa lokal nga gobyerno ang kalampusan sa mga migraduar kay magsilbi silang instrumento sa uban pang miyembro sa tribo nga maningkamot gyud og makahuman sa pag-eskwela. Anyang report ni Eugene Hinutan.
Nahimong historikal alang sa mga residente sa Kalil Datal sa Datal Batong Malungon, Sarangani Province kay may graduate na sila sa Alternative Learning System kun ALS sa Department of Education ato sa gipahigayong ALS graduation ug moving up ceremony niadtong Sabado. 27 gikan sa elementary ug 14 gikan sa junior high school ang midawat sa ilang diploma. Sa kinatibuk-an, 41 ka mga estudyante sa ALS ang migraduar. Pinasahi sabang ilang graduation kay imbis na toga, tradisyonal nga sanina ang suot sa mga graduates. Ana ato sa seremonya ang mga opisyal sa lungsod sa pagpanguna ni Mayor Tessa Constantino, kuyog ang Regional ALS Focal Person ug personahe sa DepEd Region 12. Ang Kalil Datal sa Malungon, ana nahimutang sa kilan sa Mount Matutum. Ang nakabot nga kalampusan sa mga graduates usa ka testimonya nga seryoso sa pag-implementa sa banner program nga ICAN in Education ang lokal nga gobyerno subay sa RA 11510 kung Alternative Learning System Act nga naninguhang mahatagan og insakto, tukma sa panahon, kalidad nga pagtagad ug pagsuporta sa basic learning needs sa mga out-of-school youth nga kabataan sa espesyal nga kaso ug mga hamtong apil na niini ang indigenous peoples kun mga lumad. Sa mensahe ni Mayor Constantino, gilaraw niini nga dunay gyoy tsansa ang tanan nga makaeskwela pinaagi sa programa sa ALS, sanglit dili pa ulahi ang tanan aron makakaton ug makabaton og edukasyon. Ang Malungon, hilabin na ang programa sa ALS, hatagan og pasidungog sa national government. Busa gipasigarbo o ikalipay nila kini. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. Siyam ka mga balay ang nasunog sa Mati City, Davao Oriental niadtong Sabado sa buntag. Dali dayon gihatagan og hinabang sa gobyerno ang mga biktima sa sunog diin 21 ka mga pamilya ang apektado. Anyang report ni Eugene Hinutan. Daling gipanghaturan og pasiunang hinabang sa Davao Oriental Provincial Government ang mga nasunugang residente sa Purok Rosal 1, Mapantad, Barangay Saints sa Mati City. Subay sa report, ana sa siyam ka mga balay ang gilamoy sa kalayo alas 11 sa buntag niadtong Sabado. 7 niini ang totally damaged, samtang duha ang partially damaged. Sa kinatibuk-an, ana sa 21 ka mga pamilya kun 56 ka mga individual nga sagad mga bata ang apektado sa sunog. Gidalit ngadto sa mga nasunugan ang tunga sa sako nga bugas, food packs nga dunay mga dilata ug uban pa. Dunasay midonar og 120 ka botelya sa tubig mainom ug dunay gipanghatag nga mga sanina ingon man mga gamit pangluto. Nang hinaot si Provincial Administrator Maria Gracia Tiago kinsa mitindog nga representante ni Governor Corazon Malanyaon nga pinaagi sa mga pasiunang hinabang nga ilang gipangdalit maminus-minusan ang kagulo problema sa mga biktima sa sunog ug mabati nila nga wala sila pasagdi sa gobyerno. Gipasabot ni Tiago sa mga apektadong pamilya nga initial intervention lamang kini, sanglit padayon ang provincial ug lokal nga gobyerno sa Mati sa pagtinabangay aron makadalit og laing hugna sa ayuda ngadto kanila. Gihangyo ni Tiago ang apektadong pamilya nga magpailob una og magpabiling malaumon luyo sa hagit sa panahon. Temporaryong nagpahikling sa Barangay Hall sa Barangay Saints ang mga nasunugan isip evacuation center. Ang ubang pamilya nanawagan og gatas ug dugang pagkaon alang sa mga bata. Subay sa investigation report sa Bureau of Fire Protection, gibana-bana ang anaa sa 600,000 pesos ang danyo sa sunog. Wala hinuoy na talang dunay naangin nga kinabuhi sa insidente. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe. Nadawat na sa lokal nga gobyerno sa Cagayan de Oro City ang mga bag-ong sakyanan para sa mga pulis sa syudad. Gilangkuban kini sa napulo ka mga police patrol car ug 8 ka mga police motorcycle. Nagisaad ni City Mayor Rolando Clarex Uy alang sa Cagayan de Oro City Police Office kagahapon Setyembre 18. Personal nga kwarta sa mayor ang gigamit sa pagpalit og mga sakyanan. Sa adlaw Miyerkules, Setyembre 21, gikatakdang itugyan ngadto sa kapulisan ang mga sakyanan. Matag istasyon sa pulis ang makabaton niini. Ang mga patrol car o mga police motorcycle dakong tabang sa pagpanerbisyo sa kapulisan. Magamit nila kini sa pagpatrolya, pagresponde ug monitoring palibot sa syudad ug aron mamintinar ang kahapsay ug kalinaw sa syudad.
naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang mga balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph. Sa Facebook page, Instagram, newsline.ph. Ug sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog ug baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Masundan usab mi ninyo pinagi sa pag-subscribe sa YouTube channel sa Newsline Philippines. Ako si Paul Palacio. Daghang salamat and stay safe!